evening sa inyong tanan, no? Kabalo ko nga good evening kay karon is Saturday and Saturday is Gamanan Gang Vlog Marathon. So karon is kaning adlaw kaning gakahitabo karon mo gid ni karon Saturday gid ni. As in like karon gag-shoot ko is 6 p.m. I hope ma-upload ni by 7 p.m. and akong buhaton karon is vlog lang siya, sin like raw nga vlog. Okay, so wala rin siya edit. Dili ko mag-edit gamit ako laptop or anything. But diretso na ni. Straight ni siya for let's say pila ka minutes. Depende. Let's try 1 hour. Uy, grabe. I-try na ko og mga kuan nga mag-storya lang ko karon ha. 6 minutes mga, I don't know. So, karon akong istorya, ay, before ko mag-storya, no, ipakita sana ako sa inyo kitang kauban karon. So, nasi, Angelo Yasay. Gamay ra kayo mi guys. Oh. Probably si Hanson na dapat mato diri pero wa siya gani. And karon is supposed to be our, I thank you sir. Supposed to be our Thank meeting. you. Supposed to be meeting na mo karon sa Vlog Squad. So, dahil may Affinity Games. Thank you kang mamo di ay. Hi. So, yes, ano mga Affinity Games nagdulan ni. So, nara ang card mo. Hey, thank you. Ang ako nga card kay pangayon niya. Oh, yeah. Right. You know, teamwork. So, But they can keep the decks. yeah. They can keep the decks. Inyo. I have the deck over there. Deck the whole speed bouncing holy. Oh, sino nga introduce ako sa'yo mo? Wala pa ba? Wala pa. Mamo. Ay, mamo. Tsaka lang mo. Jadre. Search lang guys, JADREI. Wala po kayo upload pero soon guys, kung maka-laptop na ko, putangin ang laptop yan. Sige, pagsulit niya, sige. Uy mo, dala sa GoPro. Sandre, lagi. Ay, si Masi, pagsulit kay. Mo, Cellphone. Loki, cellphone. Ako, tijat niya kay. Mo, uy, dala. Okay na. Wala din naman. Okay, so muna kay kahit mo karon hindi ko kita ha straight na good ni wala ko kung nay ma-post ani gamay mo post ra akong gigamit pero di ko mag-edit upload din ako diretso. Okay, yes, muna kahit mo mag-vlog me din magputol-putol inani ko nang kahit mo. Okay, di ba? Sakto yun. Basta mo post pa kayo. Okay. So akong i-chika day karon sa inyo. Paspasun lang na ako ang reason nganong nawala ko kadyot sa YouTube o nganong akong vlog kahapon, grabe ka boring, nga murag walay storyline nga tarong. Sama kayo. Let's go. Okay, so if nagtanong mo gahapon sa akong vlog, makbantayan ninyo nga lahi ra gyud siya sa akong other vlogs. Ang nahitabo gahapon is murag wala kay tarong nga storyline and putol-putol siya tapos wala kay kuy dagway nga gipakita. Puro sa ako ga-type lang ko na. Nakita ka sa vlog wala. Yeah, kita. Oh, di ba? Murag lahi no? Ay, wait, lahi ra siya sa. Hey, Rashad. Puros mas tuloy yung content normal din. Mugan, lahi ra siya. Then ang reason di ana ngano nakuan kay atong sugod atong February after sa event sa Liceo. Daghan kay nahitabo bay sa akong life ug daghan gyud nahibaw-an. Nakoy nahibaw-an from my friends. Nakoy nahibaw-an sad from my vlogger friends o sa akong family sa akong life ana generally sa akong life. So kiroy. So ang nahitabo magod ani kay wala gyud ko kabaluon sa akong buhaton murag galibog bitaw ko kay sa ako ang nabantayan sa ako ang vlogs kay dili gyud ko ingon nga kanang ako abitang style nga ako ang style murag gaawat ko sa style sa lain kay murag let's say inspiration ako ang gakahitabo sa ako ang pag-vlog. So ako na siyang murag na ano bitaw sa akong utok nga gusto ko nga ako ang style ang ako ipakita sa inyo ha guys. Ang gusto ko nga makita ninyo kung kinsa gid si Munchkin. Dili kay Munchkin inspired by Ana, Munchkin inspired by Ana. So mo nang nawala gid ko kay grabe kada adlaw ga contemplate ko ha. Kada adlaw ga contemplate. And also sad guys kay while nag-edit ko gahapon sa akong videos 80% halos sa clips kay akong gipangkat mo nang mubo kay siya na tulo to ka adlaw ha pero nakat na ko og 13 minutes tapos yeah nakat na ko siya 13 minutes kay daghan ko gitanggal nganong daghan ko gitanggal kay wala na ko nakita na akong self murag it wasn't me murag ana bitaw giluod ko sa akong kagalingon for sure murag bitaw anong word effort ra kay ko
Oh, ni oras sa siya say. Murag nabantayan ako ba nga effort try ko sa kato nga mga clips nako. Nya dili ko ganahan nga. Murag ambot bay digid ko ganahan, wagi ko ganahay gyud mo nang gipangkat yun ako tanan nga di ko ganahan and then mo tong nahitabo. So karon I just want to charla. Gusto ko nga kanang ang ako bitong mapakita sa inyo ha. Balik-balik kay ako ang self. Yun. So, akong plan is starting May lang sa ayos sa karon April kay magandang pa ko no. Starting May na ko gipang ready for you guys nga mga content nako and yeah. Naku, gipang content gipang ready nga content and kato siya ka content kay that is pure munchkin na yun. And kung unsa gid akong ganahan yun nga style o unsa gid ang ako ang style. Ano? Yes! Tapos isa po sa reason kay Anik, dol gay mo tulo. Duha. Isa po sa reason kay katry kadungog man siguro mo ani kana nay mangutana sa imuha nga unsa imong brand or unsa ang nasa imong YouTube. Di ba? Like example, na ko YouTube channel. Okay, then mangutana rin sila unsa imong gina-vlog or unsa nasa imong channel. It's interesting bitaw. Oh, di ba? Content. Unsa imong brand kana gyud unsa. So ikaw yasay, ako makang yasay. Naman. Iya gid kay vlogs gid ha. Vlog gid ako. Nagplano ta ko mag-gaming pero di na ko i-pursue guys kay vlog gid ako ma-start gid. Once you start gid, kailangan gid na mo i-finish gid. Muna gid ninyo guys, ngano nag-start mo na. Muna iya ha. Muna ako. Muna yung ha. Iya kay vlog Japon pero yeah, inspired kang kong pa ba? Inspired kong. Actually, akong vlog kay akong duha gid na mga idol sa vlog kay si Kong ug si Will. So murag ako siya gi-combine bitaw na murag ang vlog kay murag siya kanang chill na vlog ba pero puno og lingaw bitaw. Yeah. Pero murag after how many mga videos na akong gi-make and then sa reaction sa mga tao man dili ko ganahan na ilang nakikita sa to kay si Kong bitaw. So murag sa una kay Tagalog man ko so nag-shift ko sa Bisaya para murag I will make a name for myself bitaw murag dili ko si Kong bay ako si Jadri bitaw. Yay! So muna guys and then kanang these days bitaw murag nakaunaw na ko na dili lang ko mag-vlog kay kulang ko sa equipment pero soon guys mag-vlog ra ka. Mag-vlog ra gid ko matulad na mo promise big things will come like what I said in my previous videos. Tara mo sa iyang kan I swear Jad Ray Benedicto si Angelo Yasay. Subscribe guys, Kamunchkin pod. So di ba mo ay kato ipadayon ako akong istorya kung mangutanag brand mo gid na iya kay vlog iya sad kay vlog. Ako vlog sad ko. Vlog pod ka. Di ba? Ano ba yung mga cover? Pero amo gid ni mo ni ako ha pero daghag sagol na ko i-challenge na ko i-cover na ako'y katong gaming gato tong Dota ba kita katong Dota na ako. So daghan kong content and gusto pa sa gublahi. Then nako'y kastorya sad nga vlogger nga influence i-post na ko kadjot. Okay, so na ako'y kanang friend nga vlogger ngayon sa ako nga dapat daw na ko'y brand yun nako nga like dapat nailhan kanila kay tungod ana. Isa sa reason nga nung naundang ko kay grabe ga-contemplate ko yes tunay ga-contemplate ko sa balay ba nga na ko'y listahan akong gibuhat is gilista na akong gusto buhaton na say challenge ana tas kita na ako unsay mas bugat sa ilaha kung mas bugat ang vlog then ako ang brand is vlogging nga in ani storya walay nagbugat wala say murag timbang bitaw tanan so karon ako ang yung nag-grasp no nga akong gusto buhaton is ako ang brand is kuan kanang spontaneous ko nga pagkatao. I don't know if that will work. Will that work? Abot lang kay murag akong gusto is gusto ko magsayaw, gusto ko magkanta, gusto ko mag-ana. Tapos gusto na ko share butang sa akong videos, gusto butang sa akong channel. So if they mo tanaw sa akong channel, then murag gusto ko makarelate tanan. I don't know. Murag ginana akong way karon. And muna ang na-decide na gid na ako na karon and so akong gichika sa inyo ha guys mugid di siya ang rason gyud nga nung nawala ko and karon na nagid no nabalik na gyud ko buhi na gyud ko woo
Na-light na po ng bomba. Yes, na-light na po ng bomba kay... Bombs dia, come up na. Upload na gini guys. Lagi, tas dili na ni siya nga Munchkin inspired by Churvanas or Munchkin inspired by Munchkin na gid ni. Okay? So, siguro bulas na ako i-chika karon no kay 10 minutes sa taga-storya dari and I hope nga nag-enjoy mo. Wow, nga na okay ra sa inyo ani akong gibuhat karon or kung gusto ba mo ngayon ani ko pirmi nga no edits pero masyado man na edit ba? Masyado na edit. Karon lang. Montage. Pero siguro sad magin ani ko every Saturday. I don't know, comment lang mo kung ganahan ba mo ngayon ani akong style nga storya lang ko for 10 minutes with friends. You know. Comment down below guys kung gusto mo. Yes, and don't forget to like and subscribe, good, okay? So, i-end lang sana ko akong, vlog, di ako ni ba? Raw vlog. Raw vlog. Akong raw vlog. I-end ako akong raw vlog diri. And yes, don't forget to like and subscribe. Angelo Yasay, Jadre Benedicto, and of course, Munchkin Owano. Don't forget to subscribe sa tanan nga Vlog Squad. I will put their links down below. And yes, that is it for today. This is Munchkin, your tiny bomb. And dapat ko idungag ato. No, idungag ako nadumduman. Beauty has no label. Don't forget that beauty has no label. Hey, don't